Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na! Promise! Og magkabuang na siya og mainig-abot sa time. Nice! Mapahiya siya ni Sir og sa tibuok klase. May-imagine na ako ang dagways broha inig-anhin nila sa market nga way bisan usa ka buok dahon sa saging. Tan-aon lang natug-on sa iyang buhaton. Let's go, girls! Let's go! Oh, what if lang ba, wag yung dahon sa saging? Or kung doon naman, gamay ra. Oh, paper plate mo lang do. Okay naman na kay, di mo na plastic. Mamalit na tadaan og paper plates. No, ayaw ra. Ha? Oh, Kung may baligya nga dahon sa saging, okay ra. Magpahatod ra ko. Ha? gikan sa yung province? Oo. Manawag lang ko sa amo. Unya, okay ra. Ganon dili man okay nga daghan man kaayo kasagingan dito. Wa pa'y bayad. Unya, ang pagtransport? Basta, dili ra na problema. Ako rin bahala, ana. Nag-produce na lagi sila mga dahon sa saging. Imposible sa gana inibaligya nila, uy. Balik ko niya to nato dito sa market. No need na. Doon na ako yung taong ipamonitor dito. Sure, uy. May gibayaran ka? Yeah. To be sure nga, may mamaligyag dahon sa saging. Oh, hinuon. Much money man ka. Sincere na nimo. Saan mo mong sobra sa mga dahon sa saging? Ako ihatag natin sa Adas Aron. Magamit nila sa kantin. Ah, May sobra pang ilang mga dahon sa saging? Ako niyang isuggest ni Ate Sedes nga dahon sa saging na ang gamiton. Mao'y gamiton sa kantin instead of plastic trays and plates. Nice da. but wala naman sila magamit ng mga disposable plastic cups, di ba? Paper cups naman ang ilang gamit sa kantin. O paper straws na sad. Oh, klaro na kayo na. Kung kinsa advisor ni Ate Sedes. Masad man gyud ko every time mo gawas ko eh. Unyawa ko'y makita nga mga kahoy sa mga karsada. Labi pag makakita ko ang mga structures nga wag gid intay ikatabang. Dili gani enough nga makapandong sa mga tao sa uwan. Sa mo tag-init kay made of metal man. Ambot yun sa nila pag-una-una sa? Para munit man kuno tanawon. Ikaw, nindutan ka. Ako, wag ko ninduti. Babe, Ah, pwede ba? Dili una ta maghisgot ana mga butanga? Pwede ba maghisgot una na nato? sure. Bitaw babe, unsay plano nimo after graduation? Ako, mo trabaho dayon ko sa company ni Daddy. Gusto man ko niya i-train para makatunon sa pag-handle sa negosyo. Pwede man sa tika pasudlon. Ako niya sulti sa Daddy. Oh, di ka? Lain man gud akong plano. Unsa din mong plano? Wa buti klaro yung plano eh. Nagisgot naman noon siya nga ganahan siya nga na shelter para sa mga cats and dogs dinhigyo sa city. Ug ganahan sad siya nga ma-volunteer sa mga clean up drives activities sa gobyerno. Nga ano ko rin, kalit mga katawa niya. Angang! Muro naman sa kagbata nga. Isumbong sa mga kuya. Bugal-bugal do. Kuya sa di mo doy. Lagi. Every time mag-istorya mi, maorag yun na among topic. About recycling, about climate change, about environment, about sa mga stray animals. Minaw sa taon ta kay malain niya siya. Sa sunod, itry nga ikaw na sadang may istorya. Hilig mo ikang music, di ba? Paghiskot mo about music. First,
Pangutan-aw na siya unsa iyang favorite song. Nya, diya na mo magsugod og storya. Ako na nang gibuhat. Hmm? Uman na nako na. Unya, Ako siyang ipunta na kinsa iyang favorite artist. Unsa iyang favorite song. then, Iyang favorite artist, Asin. ha? Iyang favorite song, Kapaligiran. Butang eh. Sige, katawid niyo ko. Katawid niyo ko. Pwede gatawa eh. Dudu, pilam gina ida na ng Sheila, ha? Basig ka ida na sa mami ni mo, ha? O sa imong lola ba? Masulab ito do. Makadaon lagi usahay. Unya, magibuwag ka? Oh, wa ko man sa kumabot nga point. Mag-look forward naman gihapon ko every time nga magkita mi. Pero mao lagi. Wa kayo ma-cultivate among feelings kay kana man dayon among hisgutan. O tingalig mag-politisya na siya sa umaabot, do. Huwag ka na mo iyang advocacy, environment. Ambot lang. Tay pa do. Hmm. Na ako lang hunahunaan ba? Karon lagi din isud sa kong utok. Karon lang yun. Unsa man? Nikalit rin di gud. Nikalit rin gud. Isud lagi ni sa kong una-una gud. Unsa lagi? Kuan. Unsa gud ay ka ang kahimtang sa ilang lugar ni Sheila? Ha? Depressed area ka ang ila? Ang ilang lugar, bro? Nganong ingon ana mo siya ka passionate about sa environment? Do. Nga gitingali na connection sa ilang lugar. Doon na bagoy depressed area sa probinsya? Who knows? Oh. Bitaw siya. Happy naman sa break. Patuwa sa misin niyo eh. Kay bao naman to ang imong family about na to, dili ba? Akong kuya. Wa kay plano mo inform sa imong parents? Pero, feel na ko, nahibaw na to sila sa tatay ug nanay. Oh, Pero sige lang. Ako lang silang i-try og ingon. Ma-update ra ko. Okay. Labia silang coffee dre. Do, Hmm. naguna-una lang ko ba? Unsa man? Ako ra sa ding hunahuna, ha? Unsa lagi? Nag-wonder lang ko ba? Unsa gani? Sukar sa... Kuan ba? Kung sa depressed area sila nagpuyo, nganong rich-looking man ang iyang kuya? Bitaw no? Pero kung rich sa sila, nganong tatay ug nanay man ang iyang tawag sa iyang parents? Naming anak gud. Oo. Pero kung rich sa sila, nganong ingon ana ra man ka simple si Sheila? Eh? Oh, posible nga dili lang gyud siya showy. Pero ang iyang choice of food, do, mga simple rin yun. O katong nakita na to sila ni Ate Sedis nga nanood og ukay-ukay yan. Unsa man to? Pero tayo pa do. Hmm. Private room lagi ang gistihan sa ospital. Nya unsa man sad to? Pitaw sa no? Ay. Kamisteryoso ba sa danang imong girlfriend, oy? Sige lang to. Matubag raon niya ng atong mga pangutana once mag-adto sa ila. Bitaw. Okay. Pero, do, mutaan na ka nimo. Unsa naman sad? What if pobre gud sila o depressed area gud ang ilang lugar? Okay ra. Sure ka? Okay na nimo? Oo. Wa mo kung nagunahuna siyang family background ko sa pagpanguyab na ko niya. Wow. Nice. That's nice. Pero, what if musupak imong family? Oh. What if lang, ha? What if lang? Oh. Pabuot day ko. Kadungog gid ka, ha? Wa siya kahibaw, ako tong record. Wa ka matouch. Smile. What we comment? Happy lang ko. Oh, okay. Ay, tuod di ay. Asa man siya karon? Okay na din sila si tatay og nanay nga mobisita mo sa amo in exam break. Oh. Unsa man to? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!